Usa ka patigayon sa downtown Cagayan de Oro City ang gireklamo sa mga residente tungod sa kasaba. Samtang padayon sab ang surprise inspection sa RCB sa mga spa, inn ug motel ug lakip nightclub. Pipila niini ang naisyuhan og violation receipt. Anay report ni Cyril Chavez. Gipatawag karon sa Regulatory Compliance Board kon RCB sa Cagayan de Oro City LGU ang usa ka patigayon sa Barangay 12 sa downtown area sa syudad. Human madawat ang reklamo gikan sa mga residente sa lugar. Sumala sa RCB nga ang unang reklamo sa mga residente ang kabanha sa mong patigayon nga nakadisturbo na sa ilang pamuyo. Gani dunay atong naka-schedule for mediation kina sa Barangay 12 na inspeksyon nga gireklamo sa mga sidingan. Kay saba lagi dayon nagpatabang na sa barangay gayud sa RCB. Samtang sa Gunson ang ginahimong inspeksyon sa mga patigayon sa downtown area sa inspectorate team sa RCB sa LGU. Ang inspeksyon nakapokus sa mga spa, inns ug motels ug nightclubs nga ga-operate dugang sa RCB nga pipila ka mga patigayon ang naisyuhan og OVR human nga adunay mga kalapasan nga nakita. Lakip na ang pag-operate nga walay business permits. Dunay requirement man sa Comprehensive Children's Welfare Code nga kinanglan doon na sila logbook for minors. So dili pwede nga ang minor mosulod dito niyang kauban, dili nila relative. Pasalig sa RCB nga magpadayon ng mga surprise inspection nga ilang pagahimuon aron masiguro nga maprotektahan ang mga kabataan ug malikayan ang pagpangabuso. Cyril Chavez, One Mindanao.